Nailhan na ang usa ka unidentified body nga nagpabilin sa SPMC atol sa nahitabong sunog sa NCCC Mall of Davao ni atong Disyembre 23. Atol sa nahitabong media press briefing ganinang buntag, mingon si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio nga gipailom na sa cross-matching ang maong lawas ug nailhan nga lalaki kini. Kahinumduman nga usa ka lawas ang wala pa na-identify o gituuhan nga mao kini si Miko Dima Feliz Obin Bakaha, si Alexandra Moreno o gabiin na kumpirma na sa anthropologist nga lalaki ang maong lawas. So we called an anthropologist, nag-offer man to siya ang services niya initially good sa pagsugod sa sunog. Richard Taduran to assist NBI and SOCO, and then it was determined that the body is male. So pwede na siya i-release sa family ni Miko Dima Feliz. So we have one missing, si Alexandra Moreno, and there are 3 teams from the Davao City Police Office conducting parallel investigations. Nag-continue ang efforts sa atong Bureau of Fire in coordination with the Davao City Police Office to exhaust all means para malocate si Alexandra Moreno. Sa pikas bahin gikanayon sa mayor nga dili na kini maglabot-labot sa investigasyon sa maong insidente, human adunay migawas nga mga hungihong nga dili kini angay mo investigar, gumikan endorser kini sa NCCC. The only thing nga no nag-offer ko for the city government to be part of that team because building plans go through OBO, Office of the Building Official. And 911 was one of the responders. Kung ingana na lang man di ay na makakitaan siya o bias on my part, then bahala na ang investigating team kung unsa ilahang kanang desisyon kung tawagon ba nila ang OBO, kung tawagon ba nila ang 911. It's really up to them, but no more talk of investigations coming from my office. Hinuon gitino sa mayor nga kung aduna mang kini gikinahanglan nga impormasyon gikan sa ilang opisina, andam kini ihatag ilabi na kung makatabang kini sa kalambuan sa investigasyon sa maong insidente. Kasama mo sa balita, Radyoman Abi Bibera, Tatak, RMN. Tatak, RMN.